Kinsay gahatag og bahandi igsoon si Jehova. Basi ang uban mingon, Pastor, wa mo ko kadawat, pobre man ko. Sultihan ko kamo, ang Ginoo kabalo kinsay iyang tagaan. Naay mga pobre igsoon sa dihang na dato wa na nangalagad sa Ginoo. Nasay mga dato igsoon sa dihang na pobre wa na gyapon nangalagad sa Ginoo. Ang Ginoo mohatag base sa imong panginahanglanon, dili base sa imong gusto. Igsoon na si Biblia ang halad. Naay mga tao karon nga allergic sa ikapulo, nga naman ilang walaon na ikapulo, aron moingon sila, ika-20 ang ihatag. Ika-30 ang ihatag. The moment nga naang ikapulo, di kadiman ang ubang relihiyon nga buhatag kag ika-20. Di kadiman ang ubang relihiyon ihatag ang ika-30. Maayo gyud ang Ginoo. Ang ato nga topiko mga pinangga mahitungod usab sa gitawag nato og steward sa pananapi, no? Una nga bersikulo nga atong itakol mo ni Salmo kapitulo 116 bersikulo 12 nagingon, unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Pamalandungi ko na igsoon, makabayad ka ka? Unsaon man nimo pagbayad sa 365 ka mga adlaw nga ikaw gibantayan? Suway kuno adto ka didto sa gitawag nato og security agency. May security agency dinhi sa mga Adventist usab. Ang Grover Eagle, no? Panguluhan usab ni Brother Asinas. Adto ka bisag asa nga agency, magbayad ka. Pero kanang tibuok nga 24 hours a day, 365 days a year, hangtod karon gibantayan kas Ginoo, dako kay kag bayranon. Wa pata maghisgot og sa pag-andam sa pag-ayos sa imong tanan nga mga balatian. Gikan kapas gamay na eksperyensya na kaghilanat, labad sa ulo, mga viruses, bakterya og tanan nga mga balatian, di ka kabayad no. Mangpangutana, unsay atong igabayad sa Ginoo? Ang ato lang nga paghigugma kaniya, ang atong pagka-matinumanon igsoon. Deuteronomio kapitulo 8, bersikulo 18 na kaniyon. Apan hinumdumi si Jehova nga imong Dios kay siya maoy nagahatag kanimo sa gahom, sa pagbaton sa mga bahandi. Kinsay gahatag og bahandi igsoon? Si Jehova. Basi nga uban mingon, Pastor, wa mo ko kadawat, pobre man ko. Sultihan ko kamo, ang Ginoo kabalo kinsa iyang tagaan. Naay mga pobre igsoon sa dihang na dato wa na nangalagad sa Ginoo. Nasay mga dato igsoon sa dihang na pobre wa na gihapon nangalagad sa Ginoo. Ang Ginoo mohatag base sa imong panginahanglanon, dili base sa imong gusto. Base sa imong gusto, di mahurot. Ginoo gusto kog cellphone nga mga S-series. Ginoo gusto kog iPhone kanang mahal gyud, di mahurot ang atong gusto. Pero ang iyang ihatag kanang atong panginahanglanon. So malabagod sa tanan nga mga matarong naabay na gutom. Si David pistoryaha, ako na bata hantod na tigulang, wa ko kakitag matarong nga tao nga nagpakilimos. Kita ba ka, simbahan sa Seventh-day Adventist, na ay mga tao diya nagpakilimos. Adto sa dako nga simbahan, na ay bakol, na ay buta, nagpakilimos. Ang ilang reliyon, ang mauna yun ang dako nga simbahan. Di lang ko bangalan. So, imo makita ang ebidensya nga di lang simbahan sa Seventh-day Adventist Zone, walay nagpakilimos dito. Kay saad na sa Ginoo, adto sa dako nga simbahan, pero tindagana. Okay? Nagingon din sa sunod. Ngano man nga atong i-recognize ang Ginoo tungod kay ang Salmo 24:1 na yun, iyan ni Jehova ang yuta og ang pagkapuno ni ana, ang kalibutan og sila nga mananagpuyo nini. Kang kinsa iyan ni Jehova. Unsa nga yuta? Mayuta man nga tambok nga dili man matambok nga yuta iya tanan. Ang mga tao karon adunay pag-ubuso, kinawatay sa yuta, pero wa sila nahiblo ka kanang yuta iya sa Ginoo. Okay? Now, sunod, arita kang Abraham. Og si Abraham mihatag kaniya sa mga bahin nga ikapulo sa tanan. Igsoon, makadungog mag mga wali, wala na ng ikapulo, kay kanang ikapulo iya ra na sa Israel. Tanawa ang Israel, kanus-an namugda ang Israel. Basaha ang Henesis, kapitulo 30 ngadto 32. Ang Israel igsoon nagsugod na sa mga anak, okay, ni Jacob.
Og diha sa anak nga Jacob igsoon, og imo makita mismo si Jacob, gikan kang Abraham, nanganak si Abraham sa duha hanto dayon sa 12 ka tribo sa Israel, ngadto usab kang gitawag nato og Jacob. Si Jacob nakiglayog sa mga manulunda. Gipilding niyang manulunda og niingon ang manulunda. Sugod karon, di nakatawgon og Jacob, tawgon na kag Israel. Asa gikan ang Israel igsoon? Gikan sa mga kaliwatan ni Abraham. Wala pa'y anak si Abraham, gahatag na si Abraham og ikapulo. Wala pa si Jacob matao, naghatag na si Abraham sa ikapulo. Sa ato paigsoon, ang ikapulo, dili gikan sa Israel. Gikan kang Abraham. Kay gusto lang nako i-correct. Mga magwawali, bisan kung sa nga denomination, sige kong kadungog sa inyong gisulti. Wala na nang ikapulo kay iya na sa Israel. Wala ba mo makabasa? Wala pa'y Israel, diha na ang ikapulo. Pinaagi ka ang Abraham. How come nga mo ingon kita nga ang ikapulo iya sa Israel, busad din nato tumanon? Sugin lang ko kamo mga igsoon. Kanang moingon bitaw ta nga di tumanon kay gikan sa Israel, ayaw na lang magtuog Biblia. Nga naman, ang Biblia iya sa Israel. Roma Kapitulo 3, versikulo 1 og 2. Unsay giingon na igsoon? Ang pulong, unsa? Gikan sa mga Hudyo. Una sa tanan, gipiyal ngadto sa Hudyo ang pulong sa Dios. Tanawa, Genesis, ngadto sa Malakay, mga Hudyo ang author niya na. Mateo, ngadto sa Revelation, mga Hudyo ang author niya na. Except kang Luke, kaya na may gusto mo argo nga si Luke, dili kuno Hudyo. Granted, dili Hudyo si Luke. Si Lucas na lang ang inyong Biblia. So, ginlang ko kamo igsoon, tanan author sa Biblia igsoon, mga Hudyo. Kung maingon ta, nga basta gikan sa Israel nga balaod, dili na ta kay natas Christian, wala na mo'y Biblia. So, ginlang ko kamo. Wala na mo'y Biblia, kay ang tanan Biblia, gikan na sa Hudyo. O niya, gikan sa Hudyo, nabatnan sa mga apostoles, pag-abot sa buhat, nag-ingon ng apostoles, ang pulong igauna pagsulti kaninyo. Buhat 3:46. Apan kay gitagaan niyo, dili balor inyong kagalingon, nangadtos mi hintil. Adto sila sintel, unsay gidala? Biblia. Unsa nga Biblia? Old Testament. Kay wa pa man matigom ang New Testament niya ng panahon na. Pagwali sa mga apostoles, ang ilang gigamit, Old Testament. Unsay sulti ni Apostol Pablo? Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ngadto sa tao, may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutos, pagkamatarong, aron ang tao mamahingpit, manas sinangkapan sa tanang butang. Unsay gigamit? Biblia sa mga Hudyo. Gusto na ko i-correct ang mga wali. Palihog, ayaw i-mislead ang mga katauhan nga ang ikapulo is Israel. Kaya nga naman, gikan na kahit kang Abraham, wala pa Israel. Ikaduha, walay ato kundi tang mo apil sa maunga Biblia. Mo nagingon sa balang nga kasulatan. Next. Pasidunggi si Jehova, pinaagi sa imong manggad o sa mga inunahang bunga sa tanan mong abot. Na kay uma, ikapulo, iuli ngadto kang Jehova. Na kay ligosyo, ikapulo, iuli kang Jehova. Kaya ang Biblia, makapangawat ba ang tao sa Dios? Kung nag-ila ka nga ikaw tao sa Dios, iuli aron di ka makapangawat. Makapangawat ba ang tao sa Dios? Oo, makapangawat sa halad og ikapulo. Malakias Kapitulo 3, versikulo 8, ngadto sa 10. Akong pahinamagno sa tanan mga obsyot igsoon. Usahay gagilasan ko pag-ingon. Kami mo'y nagpakaon sa pastor. Ang among ikapulo mo'y gisweldo. Inyo nang giangkon ang iyas Ginoo. Basay kuno ko inyo nang ikapulo. Ha? Pag inyong iuli ninyo ang tibok ikapulo, kung inyo pa na, ngano na ang Ginoo nag-iyon iuli? Kanang pulong iuli, inyo na. Dili na matawag inyo, kaya nga naman iuli man. Sumauna, ang gingon sa Biblia, pasinunggi si Jehova, pinaagi sa imong manggad, o sa mga inunahang bunga sa tanan mong abot. Okay? So mo nagisulti sa balaang kasulatan. Sunod. Ipahanungod ngadto kang Jehova ang himaya nga angay sa iyang ngalan, pagdala og halad. Ha? Offering, halad. Lahi ang halad, lahi ang ikapulo. Igsoon, na si Biblia ang halad. Naay mga tao karon nga allergic sa ikapulo, nga numan, ilang walaon na ikapulo, aron moingon sila, ika-20 ang ihatag. Ika-30 ang ihatag.
The moment nga naang ikapulo, di kadiman ang ubang relihiyon nga muhatag kag ika-20. Di kadiman ang ubang relihiyon ihatag ang ika-30. Maayo gyud ang Ginoo. Nga naman, kanang word nga 10, ikapulo, publika, ma-afford ni mo na. Dato ka, grabe imong paka-afford. Dato ka, 1 million, nakay kapulo nga 10. Publika, nahalinan kag bananakyo, makahatag yapon kag ikapulo. Bananakyo, 10 pesos, makahatag ka piso. Ma-afford. Ayaw lang wala ang sugo sa Dios kay walay mabasa, nag-ingon, wala na ang ikapulo sa Dios. Walay mabasa. Next, unsa gingon ni? Tanaw na to, malakas 3 Jes. Ato ning gutad-gutaron igzon ha. Kanang makita ninyo nga gi-highlight nga yellow kana kada punto ako nang ipasabot sa inyo ha. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith. Dala ang tibok nga ikapulo sa balay nga tipiganan aron adunay kanunon sa balay. Akong i-discuss ang word nga tithes or ikapulo, i-discuss na ko ang word nga storehouse, i-discuss na ko ang word nga myth, i-discuss na ko ang house, kay ang mga offshoot igsoon, dili mahibalo sa pagtagod-tagod ni ini, kay alang nila, ang ikapulo, kami mo'y magamit, among itukod simbahan, among i-refer sa simbahan, wala na sa Biblia. Bisan pa sa ubang mga dagko nga mga simbahan igsoon, ato ning tanaon unsaon paggamit. Biblical, dili sa atong kaugalingon nga mga pamagi. Okay? Testingan na to. Bring ye all the tithes. Unahon na to igsoon ang tithes. Okay? Now, ngani. Ang word nga tithes gikan sa Hebrew word nga maasra. Ug ang kahulugan sa word nga maasra, tenth, for a specific purpose, not multi-purpose. Okay? Ay, nangutana nga, Pastor, nganong ang iya sa I-in? O, di na ako tiwason. Gwapo man kay ang mga simbahan. Ngano ang Seventh-day Adventist dili man gwapo. So, ginlan ko kamo igsoon. Basi unya ang ikapulo ilang gitukod sa ilang simbahan. Basahi ko sa balaang kasulatan gikan sa Genesis ngadto sa Revelation nga ang mga Hudyo nagtukod sa ilang simbahan gigamit ang ikapulo. Basahi ko sa balaang kasulatan Genesis ngadto sa Revelation nga diin ang templo gitukod pinagi sa ikapulo. Dili kakabasan ini. Pero sugin lang ko kamo thousands of churches, thousands of denominations or organization or sect guilty sa paggamit sa ikapulo. Dili na siya multi-purpose igsoon, specific purpose, alang lamang na sa nagdala sa maayong balita. Sumpayan ta. Okay? Tanawa ang Numbers 18:21. And behold, I have given the children of Levi all the tenth in Israel for an inheritance for their service which they serve, even the service of the tabernacle of the congregation. Karon tod akong basahon, dili lamang children of Levi igsoon, apil usab sa kapanahunan ni Pablo. Gihimo nga paralel ni Pablo ang templo sa pagpasabot nga di lamang ni sa katawhan sa kaglibi apan usab sa mga Christian. Karon tod. Next. Nagyon diha ang tithes specific purpose ha, specific, dili multi-purpose. Arita sa storehouse. Daghang mga offshoot karon nga nag-ingon nga ang ikapulo pwede na to itukod og simbahan, atong ipalit og sin, ipalit og langsang, i-repair sa simbahan. Kay nag-ingon ang Biblia, dalaan tibok ikapulo didto sa balay tipiganan. Og ang ilang hubad sa balay tipiganan or storehouse, mao ang church. Basahi ko sa tanan ng mga lexical dictionary sa Hebrew nga ang storehouse, simbahan ka na. Guilty ang tanan offshoot ni ini nga ilang gitukod ang ikapulo sa simbahan. Guilty. Mamagani alang sa dang offshoot. Balik mo sa Seventh-day Adventist. Sayop ang inyong interpretasyon. Atong tanan, storehouse. Bring ye all the tithes into the storehouse. Unsay Hebrew word anang storehouse? Yeah. Usar. Unsay gingon ani nga Hebrew nga pinulungan? Tanawa, ini dictionary sa Hebrew. Depository, armory, silyar, garner, storehouse, treasure house.
Imo makita igsoon, storehouse sa Bisaya, kamalig, budiga, panudlanan. Asa kanus ang manahimo ang budiga og simbahan? Ha? Kanus ang nahimong panudlanan ng simbahan? Ing ani igsoon, ang simbahan gani, equivalent na sa simbahan, balaan nga lugar, niya ang Hebro nga pinulungan. Kodesh. Kung sa kahulugan, hallowed place, sacred thing. Hiyail, temple, place of worship, sacred place. Mikdas, consecrated place. Walay utsar igsoon. Ha? Kodesh, hiyail, mikdas. Kung ang Malakas 3:10 na gingon, bring ye all the tithes into Kodesh, sa ludar ko, dalon sa simbahan. Bisan nalag, bring all the tithes into Hiyail, sa ludar ko, dalon sa simbahan. Or baka, bring all the tithes into Mikdas, sa ludar ko. Pero kaso ang gibutang, bring all the tithes into Utsar. Guilty ang tanang option sa paggamit sa ikapulo. Guilty ang baga kayo nga Orthodox Christian kay wala nila study pag-ayo ang Biblia. Tanaw na to, Exon, sa sunod. Or Chronicas, Kapitulo 9, versikulo 26 na gingon. Alang sa upat ka pangulo nga mga magbalantay sa pultahan, mga Libihanon, mao ang katundanan nga sinalig o tinugyan sa mga sulod o sa mga bahandi dito sa balay sa Dios. Bantay ha, dili mao ang balay sa Dios dito sa balay sa Dios na ay tinugyanan upat ka pangulo. Asa dalon ni kapulo dito sa upat ka pangulo. Dili sa lagma igsoon nga gikan sa local church dalon dito sa conference, panudla na, storehouse na siya. Gikan sa conference, dalon sa union, storehouse na siya. Gikan sa union, dalon sa division, storehouse na siya. Gikan sa division, dalon sa general conference, storehouse na siya. Kay sa Biblia niyog, alang sa upat ka pangulo. Mataya, upat, dili isa. Mauna nga ang Seventh-day Adventist karon daghan naglantaw nga sakto nga pamaagi kay grabe ka organized, systematic ang mga pamaagi. Dili ang ikapulo didto paingon sa pastor. Walay magunitan sa pastor. Didto sa opisina og ang pastor may gigahin sweldo alang kanila. Dili kay sila'y mogunit sa iyop ang inyong wali. Ang inyong wali dili ninyo i-address sa Seventh-day Adventist. Kung dili i-address ninyo sa uban simbahan, walay magunitan ang pastor sa ikapulo exam gawas sa iyan ng sweldo. Okay? Opat ka pangulo, makita ninyo ha, gikan sa conference, gikan sa union, division, o general conference. Now, ang pangutana mo ni, naabay sistematiko nga hitungod sa auditing system. Yes na gitawag na mo na exon og GCAS. General Conference Auditing Services. Na ay usa ka opisina nga gitawag og GCAS nga diin mao na sila yung mga auditor exon gabantay sa ikapulo. Daghan ng mga worker exon nga napakyas ni ana pero nagamping ta nga babantayan ang ikapulo sa mga kaigsunan. Mga kaigsunan, safe ang ikapulo sa Dios nga inyong iuli. Pero aduna ko'y kabalaka sa mga obsyut. Nag-uli lagi sa ikapulo, nagsigig li kung unsaon sa pastor ang ikapulo. Nga dili man ta sila tag-iya ni ana. Murag naghulam og baka o kabaw sa dihang ilang giulis tag-iya, sigig li unsaon paghimo ni ana. Sa iyo, Vigzon. Bantay ha, na ay upat ka pulo. Question, na ay auditor? Yes na. Tanaw na to. 1 Chronicles chapter 9 verse 28. Og dihay uban kanila nga may katungdanan sa pagbantay sa mga sudlanan nga galamiton kay inihap kini nga igasulod, inihap nga ipagula. Basa ang context sa 1 Chronicles, naghisgot ng tithe. Inihap nga ipasulod, inihap nga ipagawas. Mamanggani nga gikan sa local church nga anay ilang kaugalingong auditor ang local church. Remit dito sa conference na ay auditor ang conference. Ginabantayan na sa treasurer department exon.
paggikan sa conference, abot sa union, ngatos general conference, nay auditor ana nga GCash. Question, nganong ang simbahan sa mga offshoot, walay mga auditor? Nganong baga sa mga Orthodox churches, nga ang nagbuot sa ilang ikapulo, kung 15 pastor, maoy magbuot. Okay? Mao gani ang ubang pastor, luoy, kung makasimbahan o gamay ra nga membro, mapugos gyud siyang trabaho, ang uban magsikad-sikad, ang umang mag-drive o grilla o guban pa. Okay? Pero kung dako gay nga simbahan, dako usad ang iyang magunitan. Pero ang question, nganong sila nagbuot? Naas Biblia na ay matag opisina igsoon. Inihap kini nga igasulod, inihap nga ipagawas. Mauna ang Biblia igsoon. Now, sa Israel kaniadto, kanang templo igsoon, dili diha dalon or local church, equivalent sa local church and templo. Dili dito dalon ang ikapulo. Dito sa storehouse. Kay sa konteksto sa Israel igsoon, diha likod sa maong nga templo, naa sila building nga storehouse. Granted, sakto ang giingon sa Ophiot, nga ibilin ang ikapulo dito sa local church. Question, ang ikapulo sa Israel kaniadto, mga lugotmon. Ikapulo mananap, kung naa kay 100 ka mga gitawag og karnero, naa kay napulo ka karnero nga imong ikapulo. Kung dito sa local church, dalon igsoon, o sabot pasabot, magdungan og simba, ang gasimba og ang mga karnero. Dako ang inyong problema, mga problema. Di ba? Now, balik ta sa Biblia igsoon. Kay kang Seventh-day Adventist, maayo kayo pagatagik ang tanan pulong ginatuman, walay gisipyat gini. Kay nga naman, once kung imo panamastamasan ang Biblia, adunay mapaabot nga silot. Ako'y nahadlok nga moingon nga wala na ng ikapulo sa New Testament. Basay ko nag-ingon, wala nang ikapulo mga pinangga. Okay? So gikan sa Hebrew word nga liskaw, adunay room in a building, whether for storage, eating, lodging, chamber, parlor, mauna igsoon. Naa sa likod sa maunga templo. Now, next. Malakay 3:10. Naisgutan na nato ang tithes, naisgutan na nato ang storehouse, naisgutan na nato ang uban, atong isgutan ang word nga house. Niya ang logic sa uban. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house. Alam nila ang word nga house, simbahan gyapon. Adunay kanunon, no? Dalan tibok ikapulo. Sa balay tibiganan, aron adunay kalanon sa akong balay. So di sila sa storehouse, just in case, diri sila mugunit sa word nga house. Kay tanawa, balay ni sa Dios. Ana ba'y word diha nga balay sa Dios? Meat in mine house. Alam nila ang meat igsoon in mine house, mao nang langsang, kabilya. So ipalit ang ikapulo sa langsang ug kabilya. Kanang word nga meat igsoon kanuno na siya. Pwede dili literal, pwede literal. Sa gitawag na tug literal, pwede literal nga kaon. Kung symbolic, pwede pulong sa Dios ang ipakaon. Aron adunay kalanunon sa akong balay. Kinsay mo pakaon sa karnero ang mga gitugyanan sa Dios. Meet in mine house, kining house igsoon sugidlan ko kamo. Dili ni siya matawag nato nga literal nga house. Manuan, tanaw nato ha. Sundan nato. If I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, and there shall not be room enough to receive it. Atong tanaw unsa ning house igsoon. Tanawa. Ang word nga house gikan sa word nga bayet sa Hebrew nga pinulungan. A house, in the greatest variation of application, especially family, court, door, dungeon, family, wala diya ang word nga simbahan igsoon. Wala. Unya ang word nga bayet or house igsoon, nagapidipindis kagamitan sa grammar sa Hebrew. Na ay 7 stems in Hebrew. Hebrew grammar. Dakal, PL, Pual, Hipel, Nipal, Hitpael, di na lang ta magisgot anak karon kay taas na siya i-discuss. Pero akong ipakita sa inyo kung unsa ang naisgutan diha. Bayet, house or household. Bayet and Hipil, nagpasabot og household. Bayet and Nipal, sa grammar sa Hebrew, nagpasabot og literal house. Tanawa ninyo. Example, diritas Genesis. Genesis chapter 7 verse 1. And the Lord said unto Noah, Come thou and all thy house into the ark.
Literal, dili. Kung literal, dalon ba ang balay isulod sa arka? No! Ha? Dili na siya maong pasabot mga pinangga. Usay atong iliteral, base sa atong gusto. Dili base sa gisulti sa Biblia. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house. Adunay kanonon, kay ang kanonon egson sa mga karnero, ang pulong sa Dios. Mamigani ang Biblia ngayon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong nga iyang ginakaon mga pinangga. Mauna ang Biblia, dili nato patakaan o hubad ang Biblia. Hagit na ko sa tanan mga Orthodox churches, bisan pas mga offshoot, tunin ninyo ang Biblia. Kay naara sa Seventh-day Adventist ang kamaturan. Gipangga sa Seventh-day Adventist ang Biblia. Giayo kini og tagik base sa Biblia, base sa Hebrew nga pinulong, base sa mga konteksto ni ani, immediate or larger context naa sa Biblia mga pinangka. Okay? Now, next, tanaw na to. Ingon dito, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, ibubo ang panalangin, and there shall not be room enough to receive it. Ngano di ay, sa dihan nakadawat kag panalangin, nasulod nimo tanan sa balay? Inyong sakyanan, nasulod niyo sa balay? Ha? Inyong kabaw baka nasulod niyo sa balay? Maulagi na nga ang panalangin sa Ginoo, mag-awas-awas. Dili masulod sa balay mga pinangga. Okay? Sunod, ingon ang Numbers chapter 18 verse 21. Og aniya karon, gikahatag ko sa mga anak ni Levi ang tanang ikapulo sa Israel. Atong kwaon ang paralel nga gisgutan ni Apostol Pablo. Apostol Pablo nagsulat sa Korinto. Kinsa bang sundaluha ang mualagad nga mauray magagasto alang sa iyang kagalingon? Kinsa ba'y magatanom og parasan nga dili mukaon sa bunga? Ang Dios maayo kayo. Ang Dios nagpakaon sa iyang mga pastor, dili mga membro. Kaya nga naman, iya sa Dios ang ikapulo. Ang gipakaon sa Ginoo, membro o pastor. Pero sugin lang ko kamo, ang pastor Egson nagadala sa maayong balita. Unang Korinto 9:7, o sumpayan na to 13. Wala ba kamo masayod nga sila nga nag-alagad sa templo? Asa ang gikuha ni Pablo? Templo. Unsang konteksto? Sa Israel. Asa niya gipadapat sa Christian. So therefore, ang konsepto nga naa sa templo nagpadayon sa panahon sa Christian. Wa ninyo na mamatik di? Based on the context? Nga na nagalagad sa templo, nagakuha sa ilang pagkaon, gikan sa templo. Gikan sa templo ang mga tao nagdasig kay sa pulong sa Dios o nag-uli sa ikapulo mga igsoon alang sa mga nagbuhat. Ang gigamit ni Pablo, templo, buot pasabot, adunay continuity gikan sa Old Testament ngadto sa New Testament. Wa lang ni makitan sa ubang theologian. Okay? Next, atong tanaw ng sumpay. Sa ingon nga pagi, ang Ginoo nagsugo nga ang mga nagasangyaw sa maayong balita magakuha sa ilang panginabuhian gikan sa maayong balita. Sugin lang ko kamo igsoon, makagarantiya ang Seventh-day Adventist nga ang among pastor mga pinangga dili empleyado sa ubang korporasyon. Walay pastor sa Seventh-day Adventist nga nag-empleyado dire sa organisasyon, empleyado sa gawas, wala na sa Biblia Exxon. Pero tanawa ang ubang churches, empleyado sa dagkong kumpanya, pastor sad sila sa ilang simbahan, wala na sa Biblia. Ang Seventh-day Adventist, sugin lang ko kamo Exxon, nag-amping nga ang tanan instruction gikan sa Dios kay balaan man pulong sa Dios igsoon ginasunod na sa Seventh-day Adventist. Makagarantiya ako diya kaninyo. Pwede ninyo na ipangutana ang inyong mga questions sa pangutana pastor every Tuesday and Thursday 5 to 6 o'clock. Pabuto na ko ang inyong pangutana base sa gisgutan sa tithe and offering, base sa Biblia. Naa ba ang ikapulo sa New Testament? Yes, naa. Matthew 23:23. Ang ibon wala kuno. Ingon sa wala na ikapulo sa New Testament. Niya exalt. Alaot kamo mga skriba o mga parasiyo, mga maot, kay naghahatag kamog ikapulo. Wa magingon ang bersikulo, wala nang ikapulo.
wa maging bersikulo, gipaundang ng ikapulo. Ang giingon niya, kay nagahatag kamog ikapulo. Laktod na pagasulti, nagapabilin ang ikapulo. Kaniadto, panahon ni Kristo, apostoles, o hantod sa pagbalik ni Jesus Christ. Nag-ingon pa ang bersikulo, Lucas 18:12. Ikaduha nga bersikulo, mahitungod si ikapulo, kaya ang uban mingon, wa na kuno ikapulo sa New Testament. Nasayop mo igsoon. Biblia ang musulti. Nagapuasa ako makaduha sa usa ka semana og nagahatag ako sa ikapulo. Wala niyo niundang na ko gahatag sa ikapulo kay gipaundang na ni Kristo. Wala. Niundang na ko gahatag sa ikapulo kay ang apostoles wala nagpractice ni. Wala. Ang giingon sa Biblia igsoon, nagapuasa ako makaduha sa usa ka semana og nagahatag ako sa ikapulo. Katapusan nga bersikulo igsoon nga makaplagan usab nato sa New Testament. Hebrews chapter 7 verse 9. Og ikaingon man gani kabisan si Levi nga nagadawat sa ikapulo, mihatag sa ikapulo, pinaagi kang Abraham. Naas Biblia. Mga binangga, sulayin ninyo ang Ginoo. Iuli ninyong ikapulo. That is the test of loyalty. Sa panahon sa presidente, sa diyang magkaguliang na ang iyang administrasyon, daghan ng mga demonstration. Ang iyang buhaton, gipatawag niya ang tanan niyang mga cabinet members. Gipatawag niya ang uban nga congressman, senador, kay gitawag na og loyalty check. So ginlang ko kamo igsoon na ay loyalty check ang ikapulo. Lifestyle na sa Seventh-day Adventist. Mao na rason igsoon ngano ang Seventh-day Adventist nag-uswag. Ha? Grabe ang pag-uswag. When in fact, more or less 20 na lang kanasod ang wa masulod igsoon o kanang ang mga nasod, mga naa kana sa area nga dili Christian igsoon. Mga pinangga, balik tas Biblia. Mga opsyot, balik mo sa sabakan. Kini lamang nga iglesia ang nagtudlo sa sakto nga pagpasabot sa ikapulo. Ayaw mo palingya. Palinglan niya ng mga tao nga nakabasa ng Biblia, 3 ka tuig, nangoreksyon na. 5 ka tuig, nangoreksyon na. So ginlang ko mo, ang Biblia, linibo na ka tuig. Balik ta sa Biblia. Balik ta sa iglesia. Kaya sugin lang ko kamo, naadiri sa iglesia because the Seventh-day Adventist Church is the depositories sa kasuguan. Walay lay iglesia nagatuman sa kasuguan mga pinangga ang Seventh-day Adventist. O God bless sa tanan.